Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon atong gihalad kining misa pasidungog sa bulahang Birhen Maria. Nya atong padayong iampo uban sa mahal nga Birhen nga mahunong na ning atong giantos karon nga pandemic sa tibuok kalibutan kining coronavirus. O iampo sa nato ang ato dinhing mga benefactors, mga donors o ang mga nagtrabaho sa atong simbahan nining ato mga proyekto. Nahatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Miqueas. Alaot kadtong mga tao nga bisag naghigda naglaraw dautan. Inig kabuntag kun makahigayon na sila, buhaton nila ang ilang gilaraw. Ilang sakmiton ang mga uma nga ilang nagustuhan, ingon man ang mga balay ug mga kabtangan. Busa nag-ingon ang Ginoo, batok kaninyo may gilaraw akong dautan, nga dili gayud ninyo kalikayan. Aron dili na kamo magpagarbo, kay magkalisod-lisod man kamo. Niadtong adlawa awitan kamo sa mga tao, ug awit sa pagbugal-bugal. Muingon sila, wala na kami nahot, kay gikuha man sa Ginoo ang among yuta. Gipahat-pahat niya ang among mga kaumahan ngadto sa nagbihag kanamo. Busa, walay usa kaninyo unya nga makadawat og yuta, inigbahin-bahin na niini pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. O Ginoo, nganong nagpalayo ka? Nganong mitago ka sa panahon sa kagulanan? Ang dautan nagahasol nga mapahitas-on sa tawo nga gisakit, nga nahimutang sa mga litag nga gigama sa dautan. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Kay ang daotang tao nagahimaya sa iyang kahakog, ug ang daw na namas-tamas, wala magtagad sa Ginoo. Ang daotang tao nangandak, dili siya manimalos niini, walay Dios, maoy katibuk-an sa iyang mga huna-huna. O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Ang iyang baba puno sa tunglo, kadautan ug limbong, ubos sa iyang dila. Anaa ang binuang ug kadautan. Nagahupo siya aron pagbudhi duol sa kabalangayan. Sa tago gibuno niya ang walay sala.
ang iyang mga mata nagabantay sa mga way palad. O O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Ikaw nakakita kay nagasudong ka sa kaalaot ug kaguol. Gidawat mo sila diha sa imong mga kamot. Diha kanimo nagasalig ang walay palad nga tawo. Ang mga ilo ikaw ang mananabang. O O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Yaon ikaw. Unya nanlakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sila pagpatay kang Jesus. Sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya ni atong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Ang Dios nag-ingon, "Ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu o gisangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni musinggit, ni muhimo siya masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang, ni palungon niya ang nagkaawp nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya, ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang mga Pariseo naglaraw nga patyon si Jesus. Unsa may gilaraw ni Jesus batok sa mga Pariseo? Kibaw mo? Wa mo kibaw no? Ako wasad. Pero ang mga Pariseo naglaraw nga patyon si Jesus. Kanang maglaraw bitaw ka, na kay planuhon ba, na kay gustong buhaton. Maglisod kag tuog, di ba? Maglisod kag katog. Labi na gyud kung ang imong gilaraw dautan. Maglisod kag katog. Kana bitang gusto nimong patyon imong bana kay sigig pangabit or buutan kayo imong bana pero naagya po'y kabit. Nya, ang iyang kabit ra ba medyo mas gwapa nimo, mas caring pa. Unsa may imong makatug pa kana? Maglisod ay bisig puang animal gyud. Mao na nga niingon si propeta kaning kuan, propeta sa toy dress onang pagbasa. Mikiyas, ingon din siya, niingon ko nung Ginoo, ang mga dautan dili makatog kay bisag naas ilang higdaanan gasigig plano og dautan. Dinis atong parokya, wa ka dinhi mga parokyano nato nga nagsigig plano og dautan. Di gina sila katog. Labi na karong panahon na, anha man mo magsigig sharing ang mga dautan sa Facebook. Sigig upload sa Facebook og mga dautan nga mga pulong batok sa mga taong ilang ikalagutan. Nya bisan pag ang tao nga ilang ikalagutan nagbuhat nagmaayo tungod sa ilang pagkadautan, dautan lang gyapon ang buhat anang tawhana. Bisan maayo na ang iyang gibuhat, bisan ganig hasta sila nakatagamtam nas kaayuhan, dautan lang gyapon ang ilang planohon anang tawhana. Kabantay mo? Ingon anak kadautan ang dautan. Oo na siya.
Nya wa mo ana maapil. Wa mo magplanog dautan sa inyong isig ka tawo. Aw, buotan mo. Pwede na mong patiyong. Unya dili mo malagot sa mga dautan. Nga bisan sa imong kaayo ngadto nila imo na silang gihigugma, wa pag yun sila'y kwarta, imo pag yung gitabangan aron ma-ospital, pagkaayo libakon lang gyapon ka ana. Wa sila'y bugas, tagaan nimo bugas, inigtalikod nimo libakon lang gyapon ka. Unsa man? Okay na ninyo? Dili. O gawin ka dili pa dir. Buangon sa day ka. Muna, ang mga Pariseo nagplanog dautan para ni Jesus, pero si Jesus nagplano og kaluwasan para sa mga Pariseo. Si Jesus nagplano og nindot kayong kaluwasan para sa mga taong gasigig gukod niya aron patyon siya. Mao bitaw nga ni-retire siya ngadto sa laing lugar, gihinginlan in taon siya sa iyang lugar. Kana bang wa na taon siya pinuy-anan si Jesus kay gukod-gukuron man siya. Kanang taong way pinuy-anan unsay tawag nimo ana? Dato kabos. Kabus. Kusga. Kabus. Nya gusto mong maliwat ni Jesus. Oy to bagoy. Ang di ka gusto maliwat ni Jesus, Pariseo day ka. O ana, si Jesus yanok ay nibiya sa iyang balay, yanong nibiya sa iyang lugar. Pero tanawa ha, tanawa kung sa nahitabo, paglakaw ni Jesus ngadto sa kamingawan, misunod kaniya ang daghan kaing mga tao. Og iya siyang gitudluan dito sa kamingawan og giayo ang tanan nilang mga sakit. Sino nga na? Ang kabus nakaayo og mga sakit. Nakatudlo pagyud sa nindot nga kinabuhi. Pero ang mga dato, ang mga Pariseo, unsa may ilang gibati? Gasigi og kasuko, gasigi giyaw-yaw. Wa na diha si Jesus, suko lagyapon sila. Nga. Nya unsa may gusto ninyo? Kanang magsigi mo kasuko o kanang relax ra? Relax. Sunda si Jesus pagpakakabos. Biyain ang imong balay. Bitaw mo. Unsaon man pagbiya sa balay? Unsaon man nato paghimo nga biyaan nato tong balay? Wa man lutusa pa der, wa man sinaghingili na ko der nganong imo man kong pabiyaon sa balay. Ana. Unsaon man nato paghimo? Ayaw higugmaa ang imong balay labaw kaysa imong isig katawo. Muna'y pagbiya sa balay. Higugmaa ang imong isig katawo, dili ang balay. Mao na siya. Pasabot og naana ganing imong isig katawo nga kabos. Unsa may buhaton? Pasudlon dili. Pasudlon. Labi nagsiga kay mata. Nya daghan kay patik. Adik kay naong. Pero kabos nya way balay, pasudlon dili. Pasudlon. Oh, tanawan ko. Ala pa der, matay sa daw na pa der. Mauna siya pagbiya sa balay. Kana bang og mubiya na ka sa imong balay, di na ka mahinugon kung kinsay musud anang balaya. Og maunay nahitabo ni Jesus, nibiya siya sa iyang lugar aron ang tanang tao makalugar pagbuhat bisan unsay ilang buhaton nga di siya mangigi. Og nganong iya man ang gibuhat? Tungod kay gusto niyang tumanon ang kabubuton sa Dios nga nag-ingon diha ni propeta Isaías, gisisgutas ebanghelyo nga di gyud siya magsinggit-singgit sa iyang kasuko. Dili siya magyaw-yaw diha sa kadalanan. Karon naay gamayng diferensya, rally dayon. Di ba? Rally dayon. Ana, hala, suwat dayon, petisyon dayon. Ana, hasta pare petisyonan. Ana. Mga yawanon mo. Ingka ang pare, masan mo yawanon pa der. Unya, magpatako day ka. Og yawanon na inyong pare, dawata nga naamoy paring yawanon. Aron di ka matakdan sa iyang pagkayawanon. In kaso lag na. Unya kung ang inyong pare Diyos nun, nya imo lang pong petisyonan, yawanon ka.
O, di ba? Wa mo maglagot ani rong nagwali. Wala. Istoryahe. Bantay mo diya. Wow na nga si Kristo giingon nga siya ang mahimong paglaom sa tanang katawhan. Mo'y ending ni Propeta Isaías. Tungod aning iyang batasan nga di siya mutubag-tubag, di siya musukol, di siya magrally. Mahimo siyang paglaom sa tanang katawhan. So ang tao dieng kabus mao'y tinuod nga paglaom sa katilingban. Ang tao nga nahigugmas kakabus mo'y mahimong paglaom ug mahimong kausaban nga tinud-anay sa katilingban. Kinsa maroy na nag-away bahin aning coronavirus, ang mga kabos o ang mga dato? Ang mga dato. Kinsa may nag-away tungod aning mga karsada kanadihang mga budget, ang mga kabos o mga dato? Mga dato, sila maoy kadaot sa katilingban. Kana mga taong agap sa kwarta, kana mga tao nga nahigugmag maayo sa ilang mga balay, sa ilang mga yuta, mauna sila ang distraction sa kalibutan o sa katawhan. Dili na sila hope of people and the hope of the world. Alag suko mo na ako. Mauman bitaw nga ang atong pag-ampo sa tubag sa salmo, ang atong gihangyos Ginoo, unsa man? Ginoo ayaw hikalimti ang kabos. Kalimti lang ng mga dato, Lord. Ayaw lang kalimti ang kabos. Kay kanang mga dato nalimot naman sa nimo. Kalimti na lang sana sila? No, dili malimot ang Ginoo sa kabos o sa dato, pero mas mo prefer siya nga mutabang sa kabos kay ang kabos mao ang paglaom sa kalibutan. Dili ang mga dato. Ang mga dato mo'y gasigig dagmal sa mga kabos. Tanawa ang mga dato nga nahigugmas kalibutan. St. Francis of Assisi, unsa may ang gibuhat? Nagpakakabos. Mother Teresa of Calcutta, St. Augustine, St. Ignatius of Loyola, St. Benedict, St. Dominic, St. Thomas Aquinas, tanan nga mga taong dato nga nahigugmas Ginoo nagpakakabos. Nga naman, mahimo ra jud kong paglaom basta kabos na ko. Atis tingin anyo iguli sa inyong balay. Kung tanaw nimo sa imong silingan, way klarong agianan, gubada yung inyong kural. Haron maayo na ang iyang agianan. Ingka day unsay man na imong gibuhat, ingka ako lang gi-practice ang kakabos. Dili na ako'y tag-iya aning akong agianan, ang ako ng silingan. Ana? Isa, unsaon naman lang imong mga tanom, isa, ako ning putlon, kay nakaalinis agianan sa akong silingan. So ikanugon ana, mas nahigugma ko sa akong silingan kaysa aning mga tanom. Nindo tanong? Mga naong ninyo ay wagi klaro. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, puno sa pagsalig o pagtuo sa Dios, muduol kita kaniya uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing ug muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan sa Dios, agakon unta siya sa Ginoo ug panalipdan, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang Dios maghiusa kanato diha sa pagsinabtanay ug paghigugma, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan
nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga kalag nga nahikalimtan nato sa pagampo makadangat na sa grasya sa kaluwasan. Mga muyo kita sa Ginoo. O patalinghogi kami. Makagagahom nga Amahan, ibubo kanamo ang dugang grasya, dawata ang among mga gipangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni ining panagbayluay sa mga halad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug maggasangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagbuwagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa paglaom sa kalibutan. Ang ato lang buhaton para madayon kita kahimong paglaom, magpakakabos lang kita. Di kita mangambisyon nga madato. Kay mahimot ang kadaot sa kalibutan. So magpasalamat ta sa mga taong dunay kasing-kasing sa pagkakabos, ang atong mga benefactors karon nga nagsigig hatag ng hinato, gagmay ug dagko nga kantidad. Mao ning mga tawhana ang mga kabos. Kay karong panahon na feeling nato tanan kabos na gid ta, pero naa pa gyud mohatag og mga kantidad
nganhi sa atong parokya. Ang akong giingon kagahapon katong akong gihangyo nga ari lang siya sa tiles mo sponsor, wa naman to mo text nako no. No ni text siya nako balik din siya. Okay ra kayo Father Roy bisag asa na gamiton sa kaayuhan sa parokya. No na siya. Salamat ta. Kining mga nag-pledge nato, wala pa man ni musod ang ilang mga kwarta tanan nganhi sa atong parokya, atong ipadayon og ampo nga malikay sila sa mga kadautan, magmalampuson ilang tumong matag adlaw o magpadayon ang ilang kadasig hangtod gyud nga ila nagyong ikahatod nato or ikahatag nato ang ilang gisaad kay narabasay kanta si Ribarila ba na? Balira gihimo mo ang saad aron lang ayaw sa taon sige ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan ang Amahan ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Sa atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.